Ang ginumana kaninyo, maanaw sa kanimo. gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw, O Ginoo. Ni adtong higayuna, may mga tao dito nga misugilon kang Hesus may tungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, isabot ba ninyo nga labaw pa sila kamakasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod ni atong napulog walo nga nangamatay dito sa Siloam, kay natumpagan sa tore. Ikapaingon ba ninyo nga kadto sila mas daotan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini apan wala siya'y nakaplagan. Musa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon katuig nga nag-anian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una, sir, bisan nining tuigan na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Manglingko. Maigsuon nga natakaron sa ikapila nga Domingo, katulo na nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Atong pamalandungan tagsa-tagsa, no? Sa dili pang ebanghelyo. Naho na to sa unang pagbasa sa Exodo. Ang tawag ni Moises, nakakita siya sampinit nga nagsiga. By the way, maigsuon ka ng sampinit or burning bush, dili na milagro. Sa kainit yatong panahon na natural na mga tanom masunog. Ang nakamilagro ato natinga siya kay ang sampinit wa mapaw. Pero kanang sunog, burning bush, natural na. So, iduol siya. O giingnan siya nga, hubua, ayaw pagduol, hubua ang imong sandalyas kay balaan ning lugara. Kaning simbahan, balaan man ni maigsuon. Humuo na tong sandalyas, gituman gini sa mga Muslim. Sa Katoliko, ayaw lang. Kaya uli ninyo, ano mo sinilas, sapatos, naghan mangawat. Inumdong ko sa una Santo Rosario, yung no? Sa ilang prayer room or adoration chapel. Pabutang yun sa gawas. Inig uli, maghilak ang iguman ampo. Kaya wala na may sinilas, kawaton man. Pero sa Muslim, wagi mangawat. Katoliko ro may nagkakawatan siguro, no? Pero may igsoon, di lang nato tumanon kay wala na tayo sapatos, sinilas, uli. Pero may hubuo na to lain, no? Hubuo na to atong pagkatabian. Hindi rin, no? Magtabi ka po, bisag nasimbahan. Hubuo na to atong tapulan. Umban dire matog,
may padinan lang mo mga re, ug matuog. Ubuo na to ka ng focus o sa cellphone, sige lag text, bisag way load, no? O pahinumdom, balaan man nga lugar maigsuon, og sinina po mong tarong, ayaw mo pag shorts. May katoliko ra gyud mag shorts og sleeveless, no? Tanawan ng uban reliyon, nindot kinang sulob, no? Sama sa kay balaan man nga lugar. Batag simba na to, no? As a sign of respect. So mo na maigsuon, ha? Kung kaso na to at labi na to pa makasala, aron maka-focus ta. Klaro? So mo na niyo. Kaduha, ang salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Kagahapon sa ebanghelyo nakasimba mo the parable of the prodigal father. Dili gyud na prodigal son God ang title, the prodigal father. Ang maayo gyud sa Dios, no? Bisag nakasala usikan sa anak, no? Gitawag na prodigal son. Maluluyon kay siya, no? Ingana. Na mao po ng ebanghelyo karon umaabot Domingo, kaupat nga Domingo sa Korisma, Litari Sunday. Marita sa ikaduhang pagbasa sa unang sulat ni San Pablo sa taga-Korinto, nisgot siya katong sa crossing of the Red Sea. Apan bisan sa tanan nga mga grasya, blessing gihatag nila, nagbagulbol gapon. Mo to ingon pinumduman dire, sige kay mong bagulbol na ilaglagon gyud mo sa anghel sa kamatayon. No? May suon sa hay daghan na kay tag grasya, daghan tag blessing. Sige gapog bagulbol. No? Bawion ginas Ginoo na ihatag ginas lain sama sa ebanghelyo ni atong Biyernes, no? The parable of the vineyard of the Lord. E wa man la dawata ang Ginoo, ihatag sa lain. Una likay na sige bagulbol, wa gyud makuha na sige bagulbol. No? Salamat ta sa Ginoo. Tan-aw na to ang kuwang ra gyud, ang naawa di na to tan-awon. So mo ni nitabo nila, daghan giluwas na sila, bagulbol lang gapon. Di ipamatay no sa Ginoo sa pagbantay. Og karon sa ikatulong nga pagbasa ang ebanghelyo. Maigsoon, usahay ba? Kaingon ta kana bitong nasunugan o gipatay, na disgrasya. Kaingon nita, unsa kay sa nila no? Nahitabo man na nila. Aminaw mo? Ha? Unsa kay sa nila no? Mas dako sa nagsa sila. Maigsoon, di ta mingon ana kay bisag sa ebanghelyo gipamatay ni Pilato, no? Taga Galilea, wa man maingon ang Ginoo nga ingutana ang Ginoo mas dako ba sila sa kaysa uban wa gipamatay o kato natumpagan, no? Nga 18 kabuk natumpagan sa tore, mas dako ba sila sala? Ingon ang Ginoo dili. Apa na say warning kung di ta mag-usab, di ta maghinulsol og mag-usab, mga matay usab kita sa samang pamaagi. Naigsoon, di man ta kaingon no, kung sakit ang tao, gaba na, sala na, no? Pero mas safe sa sultion kung nagrebuilde sa Dios kana padong sa kalaglagan. Naigsoon, unsa may pasabot niya ni? Kung di ta maghinulsol og mobiya sa atong sala, mga matay ta sama nila, or we will perish sa in English pa. Pasabot siya niya, kung di ta maghinulsol o mag-usab, kuyaw po may imperno. Or, mas-separate, no? Mabiya ta sa, mabiya ta sa Diyos, ingwana. So, maigsoon, mao ni ang primero nga bahin sa Ebanghelyo nga iyang gisulti kanato. Paghinulsol, pag-usab, change. Usay ra ba kitang Pilipino, di kita gusto mausab. Bisag pila na katuig kita, wa makita ni huma, kumusta na ka? Mao Japon. Pobre sa unang, pobre ka po. Tabian sa unang, tabian ka po. Pag-usap, from bad to good, good to better, better to best. Pag-usap. Kinahanglan mausap kita. Alang sa kayuhan. Napoy uban maayo, nabati, dili na mao. Ang kausaban for the better. Okay? O sa second part sa Ebanghelyo maigsoon, sambingay na pod. Kaghapon sambingay man to, aron sambingay na pod. Sa fig tree, kahoyng igera. Ang sambingay may son usa na sa kastorya. Pero mahatag na siyang mga leksyon. Dili man mahatag, dili na literal, no. Tulo lang ka leksyon ato makatunan karon sa second part. Kahoyng igera. Nang bunga na siya nindot nga prutas, no. Dire, una,
Ang kaning tao nga kahigira mauni ang Dios Amahan. Kaya naman na yung mga meaning. Hardinero mauni ang Ginoo. Ha? Kaning kahigira kitane. Una sa tanan, tulo na sa katuig pasabot 3 years sa iyang ministry ang Ginoo, no? Nga way bunga. Way bunga ang kahigira. Iyan ang ipaputol. Nga isuon, importante yun mamunga ta sama sa kahoy. Kaya mag-unsa man ang tanom o way bunga, labi ng kahoy. Muna nga, una sa tanan, mamunga unta ta. Sa atong pagsimba, namunga na bata, di na bata matog, di na bata magtabi, di na bata mag-shorts, di na bata malit, mamunga ta. Dili kay ali dire sigawas-gawas, hitabi, wag ka manimba, nanambong ra. Unya mamunga ta makadapo tag uban mga tao. Mamunga gud, di ba? Dili lang kay ikaw ra usa, makabunga, makadapo kag mga tao, labi na kato mga tao nga dili hinimba. Kay kundi ta mamunga maigsoon sama ra tag kahoy, angay putlon. Uselessness leads to disaster. Ang pagkaway gamit, way bunga, padong na as kalaglagan. Klaro maigsoon? Ha? Ari dire matogra, uy, wag di kay bunga, usik lang kag ari dire, no? Klaro? So mo na primero, bantayan nato kung wa tay bunga, wa tay gamit alang sa Ginoo, ang pareha ra tag kahoy nga putlon. Ikaduha, iyan na taning putlon, no? Apan ni hangyo ang hardinero, ang Ginoo ayaw sa taga isag chance, no? Ingon usik man lang ni sa ano katambok sa yuta, usik man lang ko. Angay na ni putlon siya. Ayaw sa taga isa, no? Kung ato sa ning libutan og kubkob og punuan ng akong abunuhan, kung mamunga kini sa tuig maayo. Kani nagpasabot po ni the gospel of second chance. Ang Ginoo dili lang second chance, third chance, fourth chance. Ang Ginoo maghatag yung chance after chance after chance after chance. Ingo ana ka maayo ang Ginoo. Ingo ana ka maayo ang Dios Amahan. Kita, kung patatagay chance, patay na ta karon ay kitang tanan. Kay makasasala mata kapila mata nakasa. Maihap ba di? Di na maihap eh. Apil na ko. Pero nihatag sa chance after kasi kayo kalagot kini uban eh, way simba dato magapon. Sige pangawat kita sige tag simba pobre man. Ay lang mo kasuya. Kay ingo ana kaayo ang Dios, muhatag sa chance. Basin pa mausap. No? Inguana sa ka maayo. Mabitaw na, maayo o maluloyon. Kay muhatag yun sa second chance, third chance, fourth chance. Pero maigsoon, ayaw pagsalig. Kay matod pa niya sa katapusan, no? Kung mamunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Muhatag sa chance after chance after chance. Pero aduna po'y final chance. Ayay. Ayaw pagsalig. Maayo bitaw ang Ginoo, mangumpisa lang ko eh. Unya na lang ko mangumpisa lapit matay. Mamatay niya kadritso way kumpisal. Maimperno. So timan may ison, ayaw abusare ang kaayo sa Ginoo. Kay bisag buhatag sa chance after chance after chance, pero adunay unsa to? Final chance. Basin baya. Muna may ison mintas karon, mintas may pataglawas, mintas ligon pata pag-usab na. Unsa may pangutana ni Moises, no? Unsa may imong ngalan? Ingon siya, ako mao ako, I am who am. Tanawa gud gigamit nga tense, no? Present tense. Ang Dios mao ang Dios sa karon. Ang God of present, I am. Mo man sa mingon, I was. Wasad sa mingon, I will, I am. Muna may suon, matag adlaw importante kayo ang paghinulsol o kausaban. Muning tulo ka leksyon ato makatunan karon. Unsa to primero? Kung wa tay bunga, wa tay gamit sa Ginoo, padong na as kalaglagan. Kaduha, ang Dios maayo ug maluloyon, muhatag gyud siya chance after chance after chance. Apan ayaw pagsalig. Kay adunay final chance. Basig di ta kaabot sa final chance. Ug muna may son balikon ako pahinumdom sa bugat kaduha gini gisulti sa Ginoo karon. Konsultihan ko kamo, kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala. Mga matay usab, kitang tanan, sama ni ini.
kung dili ta maghinulsol o mubiya sa atong mga sala. Klaro ba, Maigsoon? Klaro ba? Manindog.